Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. Watch the Star. Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. Watch the Star, gidalit sa RMN Production Center. Watch the Star. Ako si Itok, ginaingon, kung unsay gibuhat sa uban diha nimo, pasag di lang na, magbaso lang sa kabulahian. Maunin hitabo sa kong kinabuhi nga di na ako mahimong may kalimtan. Pema Manuela. Unsay nakamaayos gabi eh. Pamina ko ma. Barang sa tanim mo, ay. Ang paita sa nimo, ay. Ano mga ha? Sige, yaw. Tutok man ka na ako itok. Imo mong kung giduot sa imong kamutawan, imong giduot sa kung agtang sakit kayo. Di gapon ka makasabot. Nga hangtod karon, wa ko makagusto nimo nga napana ni Prese. Ma. Sagdi na lang gunas mama itikod, unsa man ka wa man ko na kauyon nimo. Tungod ba dahil Prese? Pobre ko. Ay, kapuya ba sig balik. So, may buhato na ko, uyon na ko ng imong inahan, Prese. Prese, I'm crazy for feeling so lonely. Oh, I'm crazy. Bay, hantod ka ron. Nahigog magyapon kang Prese. Ha? Nga may bana naman, ha? Sa magkaway. Mubuo na taon do. Ay, wala lang babae nga nakapasayaw sa kasing-kasing. Si Prese lang, bay. Prese lang. Yeah, oh, Prese. Oy, bay. Si Prese nang nagtanggol din niyo. Ha? Pipito, tawa. Uy, siya doon. Yay. Hi, my loves. Ay, sig pag my loves, diha. Sa man taong kapipito, minyo na ko. Nang binang, suka palihog nang. Alam day, ha? Sa ba, Prese. uy, itubing, ngita mo siya kagsamok, uy. Makitaan kang itok na kumbanan na, ambot ko Day, mo. wako mahadlok. Wako mahadlok, anang itok-itok ni mo. Ha? Saan na pa kay Bana? Wako mahadlok ka na. Daan palagi na ko. Ha? Daan pagyug ko. Nga anhi ka na ko makita sindahan ni Masing. Do pipito, ismoy gwapito. Ay, sa tuyo ni mo na ako, Mama Manuela. Ha? Kaluod ba ninyong paminahon pipito eh? Kung silod, kanindot pamatio na ng nagmama ko kang Mama Manuela. Ha? Mama, dawatin ni mo. Imo na ni. Imo na. Oy. Wow. Oh. Sa kalibo. Sa kalibo na. Wana ako na pili, ni ismoy gwapito pipito. Oh. Ako na ni. Imo na. Ay! Thank you, Ibo. Oh, welcome. Kapoy ninyo, kalungod ninyong duha, eh. Pauli sa ato, ma. Ikaw ba, Prese? Imo yung kong gipakauwawan. Ikay nagpakauwaw sa imong kaugalingon, ma. Oy, Prese. Hindi naman lagi ka. Ako gisiguro nga makauli ni mama pa. Uy, kidiin man din yung inahan mo. Dito sa may tindahan ni ng Binang, nakita na ko, gihatagan siya kwarta ni Pipito. Ay, mudawat gyud ko. Kay gihatag man. Ayaw kog pugni usambay ihatag ni Pipito na ako, Prese. Naikog baya ko niya nga dili siya mo'y imo gipakaslan. Gipili ni mos itok nga way kangho. Oy, Manuela. Pagbaton ko respeto sa atong umagad nga si Itok, unsa man taong ka, oy. Ay, bas baayo unta nga si Pipito kay kwartahan. Kwartahan? Kwartahan, ma? Ha? Diin man gikan iyang kwarta, ma. Gikan anang pagpamaligya o gandiling drugas, di ba? Hoy, gustoy! Eh, pupunta kag bukas imo ba, Prese? Da, wag yun na, malilong din sa tundapit, Mama Manuela.
hala. Uy. Hala, dunay sakyan na sa pulis nga mihunong. Ay, Hala, pagawas, Manuela. Si Pipito kuno'y tuyo nila kay ilang dakpon. Hala, nagdinaganay ang mga silingan na itong lalaki. Hala, na. Mao man ay mga parok ni Pipito. Usay, parok ba? Basta. Sus, Oy. pangutan na, oy. Ayaw ko yung dakpa, sir. Ayaw ko yung dakpa. Agoy. Best actor na sad ay kay hilak-hilak pa. Ay, mugawas ko. Ang angay nilang dakpon si Itok. Oy, unsa? Oy, nabuang ka, Manuela. Nganong si Itok man? Kabuutan sa atong umaga da. Dako, yun ang imong tiyan, depresyo. Klaro niyo kayo. Lagi. Mayon tag mliwat nimo ang imong anak, gwapa ka, di ba? Gwapo man po ka ito. Ay, ganahan pagkuhan na da. Ay, tada, skorto na. Asa ta? Punan na to, dunggan, tuloon na to. Grabe ha. Abnormal na itong anak-anak. Kadiyot lang. Uy, tayo pasoy mo trabaho ka Ay, magkaha. sos, kadyot ra kayo ni Day. Igor rin mong pisliton mo ng toothpaste. Gusto ko Tanong- dugay. Oo, kadugay. Ata na dugay yun na to. Pinood ko na yung Tukan lagi ka. Ang saman, tinay ni bagal isip. Taro ko eh. Pinood ko lang gingon na nga. Ha? Lapo yung ganing mablos, no? Murag kinampay o. Tampes ko. Violet lapo. Oo, ang sa'yo violet. Kinampay, violet na ko. Ito. Ito ang sa'yo violet. Wala ka na. Tupag ka. Ang sa'yo violet. Violet mo. Oo. Ito. Day. Ano ka, ay, sigam na yung mata. Wala ka na siya po na po ba yun? Siyapo ka. Ano mo? Pila. Pila sabihin mo. Sige ka na. Bao sa tayo. Oy, nabusog ka. Ito. Dahil. Ay, nakagawas na lagi ka, Boss Spitz. Ako ba? Ha? Basta doon na ganito yung kwarta gani. Kagawas yun, ha? Basing! Look who's coming. Oo, si Itok man din eh. Itok-tok mo! Itok-tok mo! La itok-tok mo! Tok. Sabon palalaba. Nakang, sabon palalaba, be. Unsay na ani mo nga ikaw may gipiling prisi? Ha? Okay, salamat ang biyak. Ayaw na pagdiya ba? Ikaw ba? Agoy! Ha? Yan. Imo magkugisulubang bibito. Ala, isa ka paon ti ka. Mayo, ay magbayot ko di man, ha? Hawak ko kauyon na ni daw. Agay! Oy! Tabang! Ala! Nabali ang kalibutan! Ay, bubusog, Pits! Ala, nakuyapan si Boss Pipito! Pastilan ni mo ito. Nilikay na lang unta kayong taos gubordo. Ako kaagwanta sa iyang sulti nga bati ba? Kulata pa yun ko niya. Kortahan naman si Pipito. O yung kortahan siya pa kuro. Pabida, wako madlog niya! Wala pa din si Itok, sir. Mga sir polis. Sir polis. Tuwa sa ilang bay si Itok. Ma! Kaon ako. Gutom na da. Gutom na ka, gikag madyong. Suko ka? Oh! Ikaw di ay nagsumbong sa mga pulis nga nadapatan ni Itoks Pipito og nakuyapan. Imo pa silang giing na nga dakpon kini. Oh! Ako! Nganong masuko mang pugka? Hoy, Manuela. Si Pipito may unang nanumbag sa atong umagad. Ni Baus lang si Itok. Wow! Ibo na siyang umagad. Oy, wako'y labot.
Dili na makagawa si prisuhan si Itok! Naunsa! Kaya nagingon di ko magawas, ma. Oy, Itok! Itok! Gawas ko, ma. Itok, kagawas lagi Oo. katok. O si Pito, bawi na preso taon mga kay nakita sa mga polis nga daghan kay siya bad recorded, ha? Uy, uy. Mayra! O nabaligyan pa siya ginililing drogas! Ugawan ni Maria Manuela, kipahamak man ka. Sagdi lang to siya papakuro. Saon Sila. na. Hawag taon siya makauyon ako. Nga mabana hindi presi palang ga. Ay, Mas maayo nga anin na lang mitipo Oo. ni mo, papakuro ha. Kin- Aron malikay pud mis kagubot. Mayo. Malikay mi ni Mama Manuela. Oh, samukan mo dito pakuro eh. Samo kayo. Wa mo na kayo problema god. Wa problema do. Ha? Dini mo sa ato puyo. Ako rang usang niya din May nang doon ako'y kauban din Ala, sige. Suon na lang inyong mga butang dito sa kwarto, be. Kamundong Itok. Sige na, depresi. Sige, suon na nga to. Oy. Hala, asam sunog. Itok! Itok! Ito ka nga mo ba na sunog? Oh, sa! Kadita diya, sir! Tabangan ako sa babang nilaw, papa ni mo! Ho, ho. Ho, ho. Wala tayo ba, presi? Kung wa pa na preso si Pepito, iya gyud unta tang matabangan. Ay nasigig hisgot niya mo eh. Wa man kay utang kabubuton. Si Itok mo'y nakaluwas ninyong duha ni Papa. Uy. Kung wa pa si Itok, haya na apil na kagkapaig. Mama, ito tapiyo sa mo ba? Tato mo kwarto dito, tagsa mo ito papa. Dagan-dagan mo dito, dagan-dagan. Itok, nagbasol na ko sa pagihimo nimo. Basol ka. Suwi. Ay, limta na to tanan, Ma'am Nila. Ay, limta na to, Mama Manuela. Suwi. Karelax sa si Mama Manuela. Kadawat gyud siya nako. Nga ako, iya akong umagan. Huwag tumakasama ang kaagi ni Itok, dinining tulumanon. What's the style? Nakadawat na style.